Good morning mga boss. Aniya nasab kita sa ato ang vlog. Dinhi ano, makita ninyo ning duha ka screwdriver dire. DIY tool na siya. Ato nang gigamit diha para sa timing sa camshaft. So di na mo kinahanglan mo palit og timing tools. Kana inana ra atong gamiton. Dayon so di na ka mamahalan. Ana lang. Paniid mo ani ha. Kay daghan gid kay mo mga katunan ani. Ang bandi di mo hatag ani. So lantawa laman ninyo para makabenepisyo pod mo. So ay kalimot niya mo ha. Like and share da siya. Like and share and subscribe. Nataon na tanan ang head gasket. Dili gyapon mo andar palong. Gamitan na sa katang og. Singa anak tang? Diagnostic tool ni siya maninoy. Kanay mga boss niya bot na tas punto nga nahuman na natong taod ang makina. I-start na lang nato ni. So atong gitistingan og start. Di man mo andar. So ato aning gamitan na nitong diagnostic tool. Ay tagiyaan ni. Di niya to Dayon lantawan ninyo ha. Kay para atuan ni siyang i-erase. Dayon pagkahuman og erase ani, mo start na ni siya. Magic na ni og dili mo start. So lantawa mga boss. Wala pa magkuhan, wala pa gi-post. Sulod siya. Andar na ta pero mapalong. Gamitan og hurim-hurim. Bolo-bolohan para makita og unsay daw. Konsiderado lagi konsiderado. Konsiderado ni. Nato ning ikuan. Pwede ra na. Tuan na mga boss, ni start na. Pero start ra bay sabot na to ha. Wa bay labot ingon og andar. Tiwas pa ta ni, troubleshoot. Sige. Ha? Dili mo rin continuous og ranking yang ko. Bandara. Natingo na to ko. Ano ri kati. At katong sige to, siga man na yung music. Start pala chip. Pero ba mo undang sa start chip, di mo huwag mo i-start yung i-off lang. I-off. Ikaw mo yung start? Asya na. I-off sa
Okay ra maning ko na ni lihok maning. Yeah, ang pansa. On na ka? On ko na. I-on. On. Naka-on na ta. Sige ha, sa isang testingan og kuan. Start. Start. Okay. Shut off. Sa. Kaning mahina mga boss. Ato ni siyang gi-troubleshoot ug nganong di gid siya mo andar. Kay ato naman ning gilisan og kanang bag-ong gasket. So okay na ni atong pressure ani. Ang ato na lang atong makita ug unsay goy hinungdan nganong di siya kaandar ug unsay kulang ani. So nanarepit sa iyahang kuan kanang fuel mo nang ato ang gitistingan og prime malantaw na to mo action magid andar. So ni aksyon andar magid siya. So ato ana lang pangitaon kaning injector na akong punteriya ani. Atong lantawon ni og nabay signal ng injector ani or ang injector mismo ang guba. So lantawa mga boss. If continue sa magamay. Gamay ra. Dili na mo start. Kinalan na i-clear na po. Ngara? Kita na siga. Siga din na. Siga green. Green. Siga green. Positive na. Siga. Negative. Kana uban tag kusog siga. Ya? Di prera. Kana o? Kani gikan man ni og kuan. Gikan man sa isim na. Siyo. Ah. So, ato lang taon ang diferensya na pag-on. Wala ko concept. Pag-on. Testira na po. Tisira na ba siya? Tumusog ba ning kunan eh? Tatang mechanic. Yeah. On lang. Tatang mechanic. Siga, negative. Tusog na. So, Tusog na rin siya. Pag-on. Dali, are Jeff. Tawa. Inay. Signal. Kusog na ang ground.
Stingig start, Chip. Mo start ba? Stingig start o mo start ba? Wala? Dili siya? Iyon. Start. Oh. Wala? Off. Oh, sige. Off. Tatang's Mechanic. Apoy Engineer Adonis. Hey, Engineer! Gusto niya? Okay na dia, Engineer? Engineer na po'y Tatang's Mechanic. Adon engineer man to na po'y Tatang's Mechanic. Lugay kang scatter. Si tanaw ni musiko na ha? Si Badikit. Ivan Erlao. Ah, sila. Yung basa na mag-trapo siya. Yan siya. Ayun siya. Ayun siya basa itrapo wala. Ay, pigain na. Pigain. Pigaan ba na to? Samot ka nagkaumog ng leader ba ni? Bobol! Lord! Kamatay. Lubagi sito. Punto intik. Intik ba? Bradley wa sa Black Soil nara. Nalagya ako. Kita lakaw-lakaw Nabihan to, katrabaho. sa Ano may gigamog, snack ka ni Bradford.
tabang siya rehat to. Ang tabang. Lilingaw siya, di. Tabang na. Start. Off. Off! Yopsa. Sige. Start. Off. Off! Tawra na to para dili ta ma. Dito mag-aggressive. Yo pusa. Episode ko tayo. Robot ko tagdahan subscriber ano. Doon na, kamo na. Sige, Chef. Start. Oh. Start! Basig mo andar. Oh. Oh. Off! Na okay ra. Isa pa. Okay. Start! Off. Ay signal. Aray signal, lili mo start. Aray signal. So, Dili injector mo kita start, ni. siyempre, atong pintalang haligi. Aron mo andar. Atong sprayan okay Oh. sa pa. Andar na ron, kaya itong pintala ng haligi. Ako tumbang accelerator. Dito na. Pwede gamay. Gamay dayon. Kuan ganang ikaw muna kag start, malalay ra kog spray dire gamay. Kaya ako start. Oh, muna ra ka. Start. Ah. Ana lagi ta ko to. Truck. Ayaw na. Diri lang ta ko to boss sa ato ang video kay na naman tay ato ang konklusyon. Ang atong konklusyon ani is guba ang ato ang injector, wala gyud mo gawas didto. So walay problema atong signal, injector lang padala pa to natog Cebu. So next time mo na putoy ato ang ika third part aning video. So shout out sa ato ang mga amigo, mga subscriber na to, si J. Mayril, Chief Jan, Chief Rigil, Chad, Richin, Bradley, Kuya Titing. Salamat po sa to ang mga tawong ni tabang na to ani, nihatag og assistance na to ani. So si Tatos Andy, si Gamats Edmond, Steven Dudong, si Bustata. Then naputay migo niya sa itong video si Engineer Adonis. Dayon ato ang partner si kani special mention nato niya itong partner si Maninoy Mario. Ug lastly kaning sa tag-iya of course ako ang busing ni siya si Nongroy Jimenez. So thank you kayo. Ulat-ulat lang ta sa third part. Thank you and signing off.